Mubukas na usab ang kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ug night market sa Talisay City Hall sugod Oktubre 1 sa Barangay Poblasyon 70 ka gagmayng mga magpapatigayon sa dakbayan ang musalmot ug tugutang makabaligya sa ilang mga produkto nga libre. Kabahin ang kalihukan sa month-long celebration sa kapistahan ni Santa Teresa de Avila sa dakbayan sa Talisay. Kabahin usab sa kalihukan ang Lechon Festival. Gawas sa night market, may mga kalingawan usab sa Talisay City Hall matag gabi. Samtang gitugan ni Mickey Aznar, Talisay City Tourism Officer, nga gipaningkamutan nila nga makunhuran og 35% ang budget ning tuiga nga kapistahan. Itandi sa mga nangaging tuig, wala na street dancing ug ritual showdown. Apan ang Lechon Festival King and Queen lang aron pagpakita sa aspetong kultural sa kamaong kasalugan. Gituyo usab nga walay street ug ritual showdown aron di usab mabalda ang klase sa mga tinun-an diha sa pagpractice. Samtang malinaw nga pagsaulog sa kapistahan o sa tanang mga kalihukan ang ipaniguro. Tagapuntag subsidy in partnership sa mga barangay kay dito mo na i-download ang subsidy sa barangay. And then mas lesser lang ang dancers kung naama na sila group performance. So instead of ritual showdown, na sila group performance. So musayo si King and Queen with the dancers. Ang concept ana ang history sa lechon sa Talisay ug ang faith sa mga Talisayno ni Santa Teresa de Avila. Kining atong umabot ng kapistahan, magmalinaw ug malampuson ang atong piyesta nga sa ulugon karong buwan sa Oktubre. Na may mga gipang deploy sa nato ang atong mga kapulisan.